Kitang nanimba ron dinhi o kamo tingeng nanimba diha sa online nga misa, nahibaw na gid ta, nakasabot na gid ta nga ang templo sa Ginoo duha ni siya ka klase. Naay templo nga gitawag natog simbahanan, kining building nga atong gipangtukod sama sa Basilica sa Letran, Basilica de Santo Niño, mga cathedrals, mga simbahan, templo na sa Ginoo. Nakita sad na ni Propeta Ezekiel sa unang pagbasa nga dunay templo didto sa langit. Ang ikaduhang templo mao ang tao, lawas sa tao. Matod pa ni San Pablo sa ikaduhang pagbasa, kamo ang templo sa Ginoo, templo sa Dios. Gilingo lingian na imong tupad ing na kabalo ka nga templo kas Ginoo. Pangutana ba? Pasabot nagpuyo diha nimo ang Ginoo. Pero sama sa templo nga building, sama sa templo nga mao nga atong lawas, usahay hinginlan nato ang Ginoo. Hinginlan. Unsaon man, ilisa nato siya og kwarta. Ilisa nato siya og personal honor and prestige. Ilisa nato siya og mga mananap og mga kabtangan. Di ba? Mao na nga si Kristo diri sa atong ebanghelyo, iyang gilatigo o gipapahawa ang mga mananap, mga baka, mga salampati, gilimbuad ang mga lamisa, gisalibay ang mga sinsilyo, gihinginla niya ang tanang makasapaw niya sa pagpuyo sa templo. So ang number one yung makasapaw kana gyung kwarta. Eh, sige. Lingi ag ikaduha imong tupad ing na wa nimo sapawi si Kristo. Ana. Wa nimo sapawi, siya pa kay nagpuyo diha nimo. Oh, na ron. Nya unsa may gusto ni Kristo? Ingon siya, ang akong templo kinahanglan templos pagampo. Templos pagampo. Kay mao man ay timailhan nga nakigrelasyon ta sa Ginoo. Templo sa mga maayong buhat, dili templo nga ang matod pa niya diri, gihimo ninyong puloy-anan sa mga tulisan. Kay kani manggong gugmas kwarta, mga igsoon, musangko ginig tinulisay, musangko ginig kinawatay. Kana di ay mahigugma kas kwarta, di ba? Mamakak naman ka aron lang gyud makaginansya. O imo na nang gikawatan, imo na nang gitulisan ang imong gikaatubang. Kana di ay maningil ka ng utang kay gihigugma nimo ang kwarta labaw kaysa nangutang, mo resulta ginas usahay gani pinatyanay, usahay kinihaay, prisuhay, ipapriso nimo tungod sa kwarta ana. Subo palandungon nga ang simbahan karon sa kalibutan, Katolikong simbahan, daghang mga dato nga mga nasod sama sa Espanya, sa Italia, Amerika, Canada, Australia. Mga dagkong nasod nga mga dato nga kanhi mga hardcore sa atong Catholic faith. Daghan gani sila mga misyonero nga gipagawas ngadto sa tibuok kalibutan, na apil pa ta dinhi. Karon daghan na nilang mga simbahan nangasira na. Wa nay manimba, wa nay pari. Ngano man? Kay gisuyop na sa kwarta. Ang mga tao sige na lang pangwarta, hasta sang pari siging pangwarta, ang gihigugma na kwarta, ang sukdanan sa simbahan kwarta. Gani karon naay mga simbahan, apil na sa ning ato rong gi celebrate, nahimo na ni silang mga gitawag og religious tourist destinations. Gibutangan lag religious tourist destinations kay adtuon mas mga turista, siging picture, siging picture, tuyok-tuyok sa dako kaing simbahan ang mga turista, siging picture. Nagmisa usahay ang pari. Didto sa tunga-tunga, way nanimba kaayo, mailag nakaabot og 20 ka buok, pero dako kay simbahan. Alay ni simba sa tubangan niya, mga tao dias kilid, siging tuyok, siging picture. Tabok naman ngadto sa laing simbahan. Zaman nakaadto na mo ana mga simbahang dagko kayo? O pa mo parihata. Kaya nakaadto-adto na ko eh. Dito sa mga simbahan sa Amerika, naman dito yung mga dagko sa kayong basilika or mga simbahan nga mga tourist attractions. Amo adto ko dito, tuang pari sa tubangan, gamisa, pila ra ka buok ang nisimba, di as kilid, siging lakaw ang mga tao sud guwa. Ug naa pa gyud mga simbahan, abisan gani nga na sa ngadto sa gawas nasod nga naa kay ibayad una ka makasud. Na kay ibayad ba, bisan din sa Pilipinas doon na may mga simbahan gahimo ana or mga center of prayer kana, mga shrines nga igadto nimo na kay ibayad 5 pesos or 10 pesos ana, $2 ana, $5 para makasud ka didto ug maka-enjoy ka sa ilang scenery. Kwarta na gyud ang gihuna-huna nya. Once gani nga magsige na tag hunahuna sa kwarta, sige na tag simba aning kwarta, mao na atong gilauman ang kwarta nga atong manluluwas, patay dayon ang atong simbahan ug ang atong lawas. Kaning gubat karon, gubat, kwarta may gisentro ana. Kada lihok anang mga armas nila, kada buto ana, nagdiktar nag tagpila ka milyon, tagpila ka thousands nga kwarta. Oh. Kwarta gyud. Ug wa pay kwarta, asa na maggubat? Ug wa lagi na sila mga kwarta, di na maggubat oy. Di ba? Unsaon paggubat, unsaon pag-abot aning usa ka nasod ngadto sa pikas nasod nga gasto man kag kwarta ana? Na karon, unsa may gustos Ginoo? Ang kwarta, ang atong lawas, gamiton sa paghigugmaay. Mao na dedication of the church, kaning ato gidedicate sa ning ato kining Lateran Church nga atong gi-celebrate karon, gidedicate ni ngadto ni Jesus, Jesus the Savior. Unya later on giapil sad pag-dedicate niini sila si San Juan, John the Baptist ug si John the Evangelist, the beloved disciple of Jesus, mga suod ni Jesus. Ngano man? Aron ipakita nga kitang tanan suod tas Ginoo. Kining gihisgutan sa unang pagbasa nga dunay tubig nga nagbaha gikan sa tuong bahin sa templo, the east, naghatag kuno nig kinabuhi. Kinsa maning templo sa langit nga dunay tubig nga nibaha? Mao ni si Kristo. Si Kristo gikas langit, nikunsad sa yuta, the fountain of the living water. Nya unsa may sunod na hitabo? Si Kristo giisa sa krus, gipatay, gidugsak ang iyang tuong kilid, the east part sa lawas ni Jesus, ug nibaha sad ang dugo og tubig. Mao na ni siya naghatag og kinabuhi sa simbahan, ang mga sakramento sa simbahan, the seven sacraments. Muna ang sakramento labaw kaysa sakramental. Kay ba mo unsay kalainan sa sakramento ug sakramental? Ha? Usahay ra ba mas importante nato ang sakramental kaysa sakramento? Ang sakramento kining bunyag sa panang usa? Bunyag, kumpisal, konpirma, kasal, kaminyoon, ordinasyon sa pagkapari ug hilog sa masakiton, mao ni sila ang mga seven sacraments. Ang sacramentals kanang blessingan, ang kananaang mga rosaryuhan, skapularyo, mga lana ug uban pa diha, mga tubig atong blessingan, mao na siya sakramental. Nay uban nato dinhi magdag bata, moingon, "Pader, pablessingan ko ning bata kay mo travel mi." Nako, nabunyagan na na? Wapa. Di ko mo blessing. Nako, bunyag may gikinahanglan ana, nganong blessing ra may imong kinahanglan? Nganong di pa man na niyo pa bunyagan? Siya. Muuli pa man gud akong bana to as abroad, di man may kabunyag basta wa ang amo kong bana. Oh, ang bana na no nagdaa sa sakrament. Pabunyagi na aron iguli sa imong bana ang imong anak, anak nas Ginoo, di na anak lang ninyo. Nasa uban, pa-blessing ni Father nako, ngano man magpa-civil marriage magod mi karon, civil wedding namo nya, magpa-blessing lang unta mi nako. Di man na sakramento ang civil marriage. Ako ingnon ako, dawatan ninyong sakramento aron nga nindot ang inyong kinabuhi. Di ko mo blessing ninyo kay ang gikinahanglan ninyo ang sacrament man, di man ang sacramental. Pero humana mo kasal, blessingan ta mo inyong anniversary or mo travel ba mo, mo epekto ang sacramental basta na in place ang sacrament. Ngano man ang sacrament maoy makapahimo natong usa ni Kristo ug sama ni Kristo. Sacrament makes us or sacraments make us like or one with Christ and another Christ. Ang sacramental, signs of Christ, symbol sa kabalaan ni Kristo. Pero ang sakrament makapahiusa nato, makapariha nato ni Kristo. Mo na ang pari inig-ordina mo pagkapari, pwede na mi maghimo Ginoo diri sa altar. We can make Christ present and alive during the Eucharistic celebration by virtue of the sacrament. Pero dili mi pwedeng maghimo Kristo dire kung wa mi maordinahi pagkapari. Ano na siya? Be karon hay may importante ninyo, sacrament o sacramental? Pulos na sila importante, pero mas importante, mas unahon ang sacramental, o ang sacrament. Pareha nang magpa-blessing og balay. Ingko, blessing tag balay. Ana, butangan nila dihang mga signs, mga altar. Tanan nindot kay kompleto kayo. Nya, tan-aw na ko sa tag-iya, batanon nako, gikasal na mo, mo palagi mikasal pa dir. Oh, nagpuyo mos balay ato ni siyang himuon nga balaan pinaagi aning blessing. Nya ang inyong kamong nagpuyo di pa mo balaan, yawanon pa ang nagpuyo ninyo. Unsa may mahimos balay? Atong gilimpyuhan ang balay pinaagi sa sacramental blessing, unya ang nagpuyo nagdaog yawa. Mo epekto na. Wow. Sulob-sulob ka ng scapular, kanang mga rosaryuhan, sa kung sa imbutang, wa mo'y kasal, kabit ra ka, nangabit ka. Uy, kana imong kabit imong pablisingan, kay gikabit nimo, kay namabdos, di na mo epekto. Ang sala di matangtang og sakramental, ang sala matangtang sa sakrament. Ang kaluwasan wa diha sa sakramental, aids lang na sila, tabang lang na. Ang sacrament mo'y makaluwas, the sacrament of confession. Gahapon naghimo mi og healing session sa retreat namo karon, last day ron. Ang gi-emphasize sa mga speakers o sa kapari og madre nga center on Jesus. The only healer is Jesus. Kitang tanan og makahatag man tag healing kitang mga tao, bisag pari, madre or unsa diha, mura ra kuno tag asno nga misod sa Jerusalem nga gipakpakan sa mga tao. Asno ba? Nganong gipakpakan man ang asno sa mga tao? Tungod kay ang nagsakay si Kristo. Nya ang asno sige sang katawa-katawa, yes, gipakpakan ko sa mga tao. Pero ang nagsakay di ay mao si Kristo. So di kuno ta malimot nga ang healer mao si Kristo. Dili ang pari, dili ang madre, dili bisan kinsa. Mao na to ang gibuhat nila si Father Pablo, nisuroy siya namong tanan, iyang giduol namo ang monstrance. Kaming tanan giduol. Nya nagsigig pangadzi sad si Sister Bridge didto sa altar. Sige siya invocation, invocation, loud invocation. Nya si Father Pablo mo higaana kay partner man silang duha sa retreat. Pag-abot na ako, galisod kog luhod kay sakit kay akong likod, kay bawon na bitaw mo magtakilid, magiko usahay diri maglakaw. Pag abot na gid sa monstrance, duol nako. Tanaw ko sa ni Jesus, niingon ko, "Lord, dugay na kining sakit sa akong hawak. Karon gani galisod kog luhod, pero luhod lang gyud ko. Og imo ning pasamoton, okay ra. Og imo sa ning paarang-arangon, mas okay." Pagsaylo gyud sa monstrance, nawa gyud ang sakit sa akong likod. Gaan kay akong gibati. Na kung mobalik ra ni karong gabi eh. Kung mobalik ra ni karong gabi eh. Hangtod karon, naa lang jud gamay kaing sakit. Murag 90% sa sakit nawa. Angay ba kong malipay? Yes. Pero kinsa may akong pasalamatan? Ang Ginoo. Nya ang gi-remind sa Ginoo nako, "Father, daghan sa kagsa. Kahibaw ko daghan kay kagsa. Kita ko nimo bisag naa kas imong kwarto. Pwede ka ha. Imo sanang hinay-hinayag kuha." Nako, "Lord, ug makakuha ko ani pinaagi sa imong gahom, pero in my heart, di jud ko gustog sala. Huyang ko, madagma ko, pero wa jud ko gusto aning sa." Ana. Ah, bahala ibalik sa Ginoo ang sakit sa kong hawak, basta malig-on lang ko batok sa sala. Ug daghan kog realizations tungod adtong maong experience. Salamat sa Ginoo. Salamat sa mga instrumentos Ginoo, ang among retreat facilitator nga mipadayag unsa ka importante nga masentro si Kristo, sama nga ang Lateran Basilica gidedicate ngadto ni Kristo, kita sa untang tanan mo dedicate sa atong kaugalingon ngadto ni Kristo lamang og mohigugma kita sa mga sacraments, dili kaayo ng mga sacramentals, aron nga mas masentro si Kristo sa atong kinabuhi. Unya mo epekto sad ang gahom ug ang grasya sa mga sacramentals. Pero kung ang sacramentals atong dawaton, pero ang sacrament atong isalikway, muratag mga tao nga tuasod sa templo, pero matod pa ni Kristo, mga tulisan naghugaw-hugaw sa templo sa Ginoo. Manindog ta mga templos Ginoo.